Pastor, akong pangutana, ang halad pwede ba dili ihatag sa simbahan? Okay ra ba idiretso na lang og hatag sa mga tao nga nagkinahanglan sama sa gipanggutom, masakiton ug uban pa? Dili ba ta makalapas sa atong simbahan? Please explain. Igsoon nga ni igsoon. Naa tay mga guidelines sa atong simbahan. Ug kanang guidelines nga nasa atong simbahan gikan usab na sa balaang kasulatan. Ang pangutana, naa ba sa balaang kasulatan nga i-address nato na kanang mga halad, kapulo didto sa simbahan? Kana may mga tawo karon nga ga-practice nga sila nalay muhatag sa ilang ikapulo ngadto sa layman, sila nalay muhatag sa ilang offering ngadto sa ubang tawo, mao na ilang gi-practice igsuon. Pero dili na mao ang practice sa balaang kasulatan. Kay kung imong tan-aw ng balaang kasulatan igsuon, tin-aw kayo nga adunay channel niya na katong tanaw din son. Malakias kapitulo 3 bersikulo 10 nagingon. Ingon siya dinhi igsuon nga utsusugod. Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa niana kamo nangawat kanako apan kamo na nagingon. Unsaon namo sa pagpangawat kanimo sa mga ikapulo og mga halad? So nagisgot na. Makapangawat ang tao sa ikapulo og halad. Meaning to say, dili pwede buot-buutan sa tao igsoon. Iagi gina siya og usa ka ihensya nga mao ang church. Sumpayan tas pagbasa. Nagyon dire. Dad-an ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay tipiganan aron adunay kalan-on diha sa akong balay. Asa dalon igsoon sa storehouse. Meaning to say, ang church adunay storehouse. Gikan sa Hebrew word nga utsar. Kaya kanian tumagod igso ang templo igsoon, kilid sa templo na ay gitawag nato igsoon nga utsar or storehouse. Kaya ang ilang ikapulo kanian to, ang ilang mga offering, mga lagutmon, mga mananap, mga livestock, ngunang ang ikapulo dito ibutang sa mao nga gitawag natong storehouse. Sa atong kapanahunan karon igsuon, mostly kwarta man. So sa ato pa diha nimo ihatag sa treasurer dalon day na dito sa usa ka gitawag natong storehouse nga mao ang office nga mao nang gitawag natong conference office. So meaning to say naa siya agian igsuon. Next, nagingon siya dinhi igsuon. Dala ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron adunay kalan-on diha sa akong balay. Og pinaagi niini sulayin ninyo ako karon nagaingon si Jehova adunay kalan-on sa ako nga balay. So meaning to say na ay mga proyekto ang atong church. No? Mamagani, for example, sa offering, natay proyekto igsoon nga inig 13 Sabbath ang atong offering dalon dito sa Africa. O depende sa masabutan. So naay daganan ang maong nga mga punto nga diin matigom sa usa ka church nga dili kita mo'y magbuot-buot niya na igsoon. Kaya nga naman, dili man ta church. No? Ato lang ihatag dito sa church kay niyo sa maninga pagsimba. For example, dinis ato makita sa kampanahon kang Apostol Pablo, dunay gitabangan nila Roma kapitulo 15 atong tan-awon, bersikulo 26 ug 28 na iyon eh. Okay? 25 sugod hinuon sa pagkakaron magapaingon pa ako sa Jerusalem sa paghatod og tabang alang sa balaan kay gikalipay man ugod sa Macedonia ug Akaya ang paghimog amot alang sa mga kabos sa mga balaan didto sa Jerusalem. Naghimo silag amot, naghiniusa silag amot alang sa mga biktima, mga naglisod dito sa Jerusalem. Verse 27, gikalipay nila ang paghimo niini ngani sa pagkatinuod sila nga mga utangan kanila kay kung ang mga hintil nakaambit man sa mga espirituhanong mga panalangin nila ila usab nga katungdanan ang pag-alagad kanila pinaagi sa ilang mga yutan-ong panalangin. Busa inig katapos ko niini og ikahatod ko na kanila ang nahipos nga mga amot. Nahipos nga mga amot. Meaning to say, adunay, gicentralize siya na sa igsoon. Apil lang ang offering ana igsoon na centralize. Dili ingo nga, naman sa ako nalang magbuotan hasan ako ihatag. Igsoon, walay nasod nga mulambo kung walay taxes. Di ba? Sa church igsoon na hiniusa nga pagtigom. Walay simbahan karon nga naay doktrina igsoon nga bisag asa nga ikaw na imo gasto sa imong offering, ikaw na imo gasto sa imong tithe. Wala ka nakakita ana unsa na siya nga reliyon igsoon. Ang reliyon nga subay sa balaang nga kasulatan, lahi-lahi lang og gitawag nato og mga pamaagi. So mo ni ako i-suggest ninyo igsoon, kanang imong offering imo gid siyang iuli dito sa church.
Kay dili man na ato mabitang giingon sa atong gibasa kaniya sa Malakas 3:8, makapangawat ba ang tao sa Dios? Meaning to say, bisag believer makapangawat ba ang tao sa Dios? Oo, makapangawat sa unsa? Sa halad og ikapulo. Mo nang atong ginang iuli ang iya sa Dios. Okay?